Sausa ka. Mabdus ko. Unsa? Sorry. Pero ang tinuod, nining mga niagi, magsigog kalimot og inom og pills. Ay, Nasuko ka. wa man, pero naibaw mo kong kagod nga parehas tang tuha nga dili pa andam. Alex, Sige lang. Paibawon na nato sila si mama nako. Bayin ini. Human sila si mama na sad nimo. Unsa may problema, ana? Naa naman mo sustong edad. At least ikaw, Alex, karon nga naa naman kay umaabot nga anak. Siguradong doon na padul nga lang imong kinabuhi. Ma. O ikaw, Cynthia, puhon kung manganak ka na, mas maayo nga anhilang una musbahay mo tipon, hangtod nga makalain mo og inyo. Nahibaw kong dili sad mo pwede sa inyo kay daghan man mong magsuon, di ba? tita. Alex, sabutan na to ang pagpangatubang unya sa ginikanan ni Cynthia, ha? Aron nga makasal mo una mga anak ni Cynthia. Dali aras panahon dong, no? Wa lang hibaw Mo-graduate na nga atong kamanghurang anak nga si Meryl isip usa ka architect. Mao gyud ay. Anduha na to ka anak nga si Brian ug Jasper. Tuwa na, naminyo na. Pero polos mga professionals. Si Brian usa ka doktor. Samtang si Jasper usa ka engineer. Ay, maka-proud lang. Kaya nakita ra gyud ang resulta sa atong pagpaningkamot. Ilabi na gyud nimo. Salamat dong sa tanang mga sakripisyo nga imong gihimo para sa tong pamilya. Ma, pa. Oh. Maadon ako. Tingalig malate pa ko. Sige nak, amping sa pag-drive ha. Bye, pa. Bye, ma. Amping Meryl, ha? Yes, pa. Love you guys. Puhon kung maminyo na unya nga si Meryl. Kita na lang duha unya ang mahibilin din isbay. Anak yun. Congratulations, Meryl. Thank you, pa. Congratulations, nak. Thank you, ma. Dali na. Ato na ta sa bahay kaya nagpaabot ato sila sa Kuya Brian ni mo Kuya Jasper. Naa sila, ma? Ay, oh, good. Pwede ba guday nagawa sila sa imo pinaka-espesyal nga adlaw? Pinangga kaayo ka atong mga kuya di mo. Yay! Excited ako makita sila sa kuya. Ingon man ang mga cutest na mga pag-umangkon. Tana, dali na. Murag kanusaban lang tong ni-graduate ka, nak. Karon, maminyo na ka. Ma, ayaw paghilak, good. Magbisitahan magyapon ko ninyo ni Papa din bisag. Wa na unya ko din pohon. Ay, wala na maanad sa mama ni mo nga kami na lang unya duha ang may bilin din isbay. Magkagool ako na una-una. Ngananagko na mo. Nganaanagit mo inyong kaugalingong isig ka pamilya. Jason,
Pingi ba yung intaon ni Smeril, ha? Naginusarang papay baya na namo. Ayaw ka balaka, tita. Isaada ko ninyo. Kung giunsan niyo pagpangga o giampingan si Mirel, mo siya kung buhaton nga niya. Unya, ganus aman ang inyong planong magpakasal. Oh, naginuktok ka man gud diha. Wa lang. Mingaw na lang kit ang bahay nga wa ng mga bata. Nabaguhan ko. Mura kong mabungog sa kamingaw. Naunsa ka ba ya? Wa kapag hindi ay makadawat nga kanang mga anak nato. Mamahawa gyud na nato kung moabot na sila sa hustong edad. Nahibaw man ko anak ko. Naaram din na. Sige na, tuod maudto na ko. Ha? Domingo man ron. Naunsa ka ba ya? Nalimot kang daghan kog negosyo nga giatiman? Pero di ba nagsabot man ta nga maglaag ta kada Domingo aron sa naatay time? Sa sunod na lang, Cynthia. Busy gyud kay ko ron. Ay, mao ba? Na sige. Sige, adto na ko. Recorded by X Thunder Gaming. Maupay kami na lang ganing duha ni Alex din sa bahay. Tagdugay pagid kaayo siyang mauli. Ay, sa namang orasar ko na. Wa pa magit siya mauli. Oh, uy, ang sakyanan ron ni Alex. Ay, liun ko sa bintana, bi. Uy, nilabay raman. Oh, bisag luyong bahin ra akong nakita sa sakyanan pero nakasiguro ko nga iya tong sakyanan. Kaya nakapamilyar na kustingog ini. Nganong nilapas man ka siya? Unsa? Pataka na ka Tingalig na sayop ka lang. Ug dili to ako Nidiritso kog uli din sa ato ug pag-abot na ako, perti na nimong hinanok. Mao ba? Ay, tigalig na sayop lang ko. Nasayop gid ka. Ngano mo lahos man sad ko didto sa unahan nga did-in naman na sa subdivision. Ay, mausad. Ay to di tingalig dugay kong mauli ron ha. Birthday sa usa nako usa sa atong mga tao. Isaad ko nga manglibre kog inom nila. Ay, sige dong. Kumusta ma? Ay, okay ra nak. Mura mo kag mihugo sa akong tan-aw ma? Okay ra gid ka? Okay ra lagi ko. Si Papa di ay asa man? Ay, naglaag nak. Birthday man daw sa usa sa mga tao nato sa negosyo. Og nisaad siya nga iya daw librihan. Ma, wa pa gid mo magkasabot ni Papa? Nga ibaligya na lang ang uban ninyong negosyo? Total, napahuman naman min ninyong eskwela. Ay nak, imposible ka nang mahitabo, oy. Kanang negosyo ha. Maunay nagbuhi nato sukad masukad. O gipatuan gyud nagdugog singot ni Papa ninyo. Nakasabot man ko ana, ma. Pero ma, angay mong unta sa inyong edad karon. Mag-enjoy na lang mo. Total, nakita naman ang resulta sa tanan ninyong pagpaningkamot. Napahimutang naman mi nilang kuya. Ay, murag dili gina mahitabo nak. Nga buhian ng Papa ninyo. Ay, sige naman lang ni uy. Pagdugay na magyo mauli si Alex din hisabay. Naunsa man ni siya? Oh, si Alex. Ay, nilabay na sad.
Ay malipat manggit ko eh. Natingali ka parehas gud og tingog ning sakyanan ni Alex sa unahan da. Pero kung maadlawan, wa ba sa ko'y makita nga puti nga sakyanan nga mulabay gikan ng bahina? Sakilan nga puti din nilang. Yung Harman. Oh, aha. Sure ka dong? Kay kanang baya, puwa man ang kulor sa ilang sakinan. Yung usa gray. Kamuro may na puti nga sakinan din eh. Ang uban sad kay mga motor man ang ila. O sakinan. Mao ba? Dili mahimo. Kinahanglang panin-an ko ni. Dili mahimo masayop ko. Kada tungang gabi, na ako'y makita ang sakyanan nga puti nga bulabay padung sa unahan. Pero matud sa ko nakastorya ganina. Wa ko na'y laing puti nga sakyanan din higdapita kung dili kamera. Mauna ron. Magpataod-taod lang ko. Aron dili makabantay si Alex. Kung siya magyud kani ni. Unta, sayop lang ko sa kong pagduda. Ang sakyanan gid kana ni Alex. Plate number kana siyang sakyanan. Nag-unsa man siya din hiunahan sa amo. Kung anong naaman na makapark niya sa sud ang iyang sakyanan. Nag-unsa man na siya diha. Ginoo ko. Namugnaw ko. Natuog na diyayang imong asawa. Magpasalipod ko. Tingaling makabantay sila nako. Kung katong na yun niya rong orasa. Oo, sige, dali. Sa suot ka magpadayon og istorya. Gilutuan ti kasi imong paboritong sudan. Irida, mao gini akong ganahan nimo. Dali. Ginoo ko. Doon ay babae si Alex. Ganin na naman kang wa mo tingog na ako. Doon na kay gipamati sa imong lawas. Diin kagabi. Gabi. Di ba ningon man ko nimo nga dito ko sa ilang Anton? Bakakon! Cynthia, Kano sa alam ko ni mo gibuang ha? O kinsa ka na babae nga naas unahan? Kano sa alam mo nagsugod? Cynthia. Nga dumandog. Kung kano sa okay na ang tanan. Kung kano sa profesional lang atong mga anak, nga duman. Pasamta ko kung asa ko dapit nagkuwag. Pasamta ko! Cynthia, pasaylo ako. Maglisod kog biya niya. Unsa? Human ako sa obligasyon sa atong mga anak. Doon ako'y obligasyon niya. Doon na may anak nga nag-eskwela pa o nagkinahanglan sila sa kusuporta. Ginoo ko. Unsa? Malayas diha. Pasag di siya nga siya nalang usa diha. Nak, Kung dili ka mukihan niya kay matod nimo, bana paghihapon nimo siya. First layas diha ma. O kung dili gali gihapon ka mo patuo na mo, dilang kuya. Gupton gina na mo diha. Bahalag mawa ang among pagka-professional. dili ko makatugot, anak Meryl. First patuo na mo, ma. Ayaw mo ang makaluluoy ang kaugalingon. Oo niya. Asa man ko paingon. Isip anak, nakaila na kayo mi nilang kuya nimo. Nahibaw mi nga bisag mo offer pa mi nimo nga mutipon bisan asa na mo. Dili ka mo sugot. Mao naka-decide ming kuhaan na lang ka na mo og kondo. Nga dool pa na mo. Aron magkinaon sa madali-dali ra ka na mo bisita. Nak, asa man in taon kong bayad, ana. Wa man ko'y trabaho. Kami ra mo'y bahala sa tanan, ma.
Ayaw ka problema, ana. O nagsabot kami nilang kuya nga kuhaon tog balik ang helper na to sa una. Aron na kay kauban. Anak, Mapatuo na mo, mabi, please. Kay kung dili gani, dili gino niya ka makauyon sa mong buhaton, ilabi na gid ako. Meryl. Sakit sa dughan nga niingon anime ni Alex. Gustohon man akong mukihan niya, pero kung buhaton ko na, maghatag ra gihapon kong kauwawan para sa akong mga anak. Lisod daw aton, nga pila na day ko katuig nga gibuang ni Alex. Sukad nga ako siyang nasakpan. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka tumangay galang kaagi ni Cynthia nga taga Cebu City uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nag-ulahan anong nangyari sa ating dalawa. Ay, paita. Problema na sa taan eh, kiting bayad na sad sa abang. Ay, wa pa kay sweldo, Jubel. Wa pa gyud ma. Ay, pirmi naman lang tag-ingon, ade, uy. Kalisod baya sa tong kinapuhi. Ma, Kung gisugot pa lang unta to nimong dato nga nang uyab nimo, ay dili unta ta mag-antos karon. ma. Wala ko makasabot ni mama pa, uy. Mura ba gusto niyang ibaligya na lang ko para lang mahawas tas kalisod? Pasensya na kayo, nak. Kundi palang untak ko masakit to. Manarbaho ginunta ko para ninyo. Unsaon nga puno-puno naman langos kalisod ninyo din eh. Pa, Imbes nga mutabang. Ako naman hinuoy. Usas na kaingon nga naglisod mo. Naapay tambal na ko nga mahal pa kayo. ayaw pagsultian na pa. Nahibaw kang dili na tinuod. Pero sige lang pa. Maningkamot gud ko. Mahawas na lagi tas kalisod. Jubel, Na, wala ba gid ko'y kwarta, day? Nagpaabot pa sa ko sa tong spiltong. Maulagi, uy. Hasta bitaw ko. Kung buto na unaon, kuwang na gani kayo ning atong sweldo. Maong cute. Ay, tuo di ay. Dinhibito si Jomar gahapon. Nangita ni mo. Nga naman? Unsa naman say tuyo niya? Patawagon ko no kaniya. May offer ko na siya ni mo. Offer? Unsa man nga offer? ako mo'y muhatag sa tanan ninyong panginahanglan. Unsa? Nga naman? Kumusugot ka lang nga makigminyo na. Time pa, Jomar. Nga nung giagta mo ko ni Mugminyo nga dili man ta uyab. Joel, kanangog makatunan na na. Labi na kung akong ihatag di mo tanan. Una-una, di na ka maglisod. Si mama ni mo, di na bagyaw-iro. Si papa ni mo, mahatagan na ni mo sa iyang tambal nga. Di na maglabad ang imo upangita o gasa ng kwarta nga ikapalit. Oh, Gaan na kayo niya ang imo kinabuhi. di unsa nimo pagkahibaw-bahin, ana. Nangutan ako si mga amiga. Pero Jomar, nga nung ako man, sa kadagan og babay. Love ka. Ingon na na ka simple, Joel. Jomar. Sugot dayon, day. Pero day, di man ko ganahan. Wag ko ma-inlove niya. Ay, pagsigig agad ani mong gibati, oy. Ang importante, maluwas ka. Ang imong pamilya. Wa man tuod ka ma-in love niya, pero sure ko, magmalipayon unya ka. Kinindot naman niya kayo mong kinabuhi. Day.
Tinuod ka? Nisugot ka na nga mag-meet niyo ta? Oh. Pero kinahanglan nga mga tubang sa kanila ni Mama. Sige. May problema. Uy, kadaghan ba ni mo gidang pagkaon dong? Ingon na ano yung mag-idi basta mamay. Mamay? Jovel, magminyo na mo? Oo, Ma. Magminyo namin ni Jomar. Ay, salamat! Salamat sa Ginoo! Recorded by X Thunder Gaming. Thank you. Thank you. Finally. Ako, nakit ka. Jomar, pwede dili lang una ron. Ganon din. Joel, kasado na ta. Dili na maayo nga baliparan ni mo imong bata. Ayaw agad kong baliparan yan, Joel. Jomar. Unsa may soda ning sobre? Kwarta. Aron may mapadaga sa iyong pamilya. Salamat, Jomar. Ay, salamat kaayo, nak. Way sa pa yan, Ma. Og hoy, ikaw. Ay, agad pagsupak-supak anang Jomar, ha? Pahimo silang iyang ipanghatag di mo, nak. Gamita ang imong utok. Ma. Joel, ayaw na pagluto, ha? May dakong para panihapon na to. Sige. Og may importante kong isulti ni uli na ko. Okay, sige. Undang si mo trabaho. Unsa? Gusto na ko nga anhin na lang ka sa bahay. Pero, Nga naman. Mareklamo ka? Hatagan mo ti ka sa tanan ni mong gikinahanglan, di ba? Sa imong gusto. Nga mo trabaho pamagil ka. Jomar. Kumana nga kung gusto para wa na tay problema, Jovel. Oh, Jomar. Jovel, pag-ilis kay may tambungan tang party. Ha? Wala ba ko'y sinina pang party? Nagdago. Namalit kong daan. Pilay lang niya to. 2:15. Ready na ka? Ay, ka mga sexy man ani, uy. Dili mo ko hilig og mga ingon ani. Pues so good ka ron. Maganadanad ka na nga musul o buging unana. Kay gusto na ko nga ipakita sa kong mga amigo kung unsa ka sexy o kagwapa sa akong asawa. Oh. Wow, pwede mong asawa? Ay, kaswerte ko rin mo, Jumar. Of course. Kamao ba akong mamili, pre? Ba? Mayo kay wali mo pili ang imong tiguang nga uyab. Pre, ayaw na lang paghiskot ato. Respeto sa akong asawa.
Dinhi ka lang bulakaw ko. Okay, Og basin og madugay ko guli. Panglak na lang sa pultahan. sige. Ayaw ba ni kinabuhi awi. Naay kwarta. Pero, dilisad ko makalakaw. Bahala na. Mula ako. Mag-shopping na lang ko. Jovel? Wow! Ikaw na! Day, kumusta? Okay na. As usual, agihapon ko na trabaho sa mall. Ikaw, kumusta? Uy, kurtahan naman kay kagpurma. Uy, lahi na kayo mong purma karon. Mao may gusto sa kumbana. Sige, pagpili lagi. Ano ba nga? Okay. Pantay ka, ha? Okay lagi. Ngayon di ka ito. Jomar? Ma? Juvel? Jovel? Nagunsa ka din Oh, nag-unsa ka din eh. Diba, giingnan tamang ka nga ayaw gawas? Nagunsa ka man din Kamo mo ay nag-unsa din eh. Atay pa. Nganos... Oh. Ikaw, ma? Ikaw mo ipasabot sa amigo ni Jomar nga iyang nauyap? Juvel, paminawa. Buhi iko! Kaluod ni mo! Jovel, mga anong man! Ngano na kayo mo makagbinuang ni Papa? Masakiton si Papa o yung gibinuangan pag hindi mo? Ay, mauman gani. Masakito na imong amahan. O sa bang may makuha na ako niya? Ma! O ikaw, Jomar, ngano nakingminyo pa man ka na ako nga si Mama man na imong gusto? Tungod kay wa may kagawasan. O kung maminyo mo, dili mahibong ang mga tao kung makita mi nga nag-uban kay inahan ko siyang asawa. Grabe ka, ma! Wa man na ka maghuna-huna na ako og ni Papa. Salbahis ka! Magbuwag ta, Jomar. Og pag-uban mong duha. Wa ko masakit tungod kay bana na ako si Jomar. Nasakitan ko sa gibuhat sa akong inahan ngadto sa akong amahan. Og sa sakripisyo nga gibuhat nako para sa akong pamilya. Samot na nga murag gitraidor ako sa kaugalingon akong inahan. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kato mga hikalang kaagi ni Jovel gatakatalisay City Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit kadakalahan because of you. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanawas. Kamuusap mga higala mga sukinti paminaw kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagay sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang ining tulumanon, handumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kagwapo ko na to, Ronak. Napay pinabuke of flowers. Anniversary na mo ni Eliza, ma? Mao ba? Nahala, sige. Lakaw na kay tingalig maliit ka sa inyong sabot. Sige, ma. Bye, ma. Ay, late na po siya. Mag 13 minutes naman kong nagpaabot din Wapang gapon siya. Ay. Siya ka nang
Lisod pa yung din eh. Marco, sorry. Sorry nga late Babe. ko. Unsaon ang kalit-kalit nga meeting ko. Okay ra, babe. Ang importante nga ni anak ka. Here, flowers for you. Thank you. Dali na. Mag-order na tag food. Mag-shower on ako. Sige, babe. May text ni Alisa. Saan pa? Jerome? Gimingaw na ko sa nahitabo na ito paggabi eh. Kanusa mo usap. Kinaw ko. So, wa mo siya kumprontaha bisag nabasahan na nimo? Kalibog ko kung saan. Galibog kag unsaon o nahadlok lang gyud ka nga magabuwag mo dayon. Marco, best friend ko nimo. Ug nakaila na kaayo ko nimo. Ambot, Lara. Huwag ko may ibaw. Huwag ko may ibaw kung ako ba ang doon na isayop. Gihatag mo na ako ang tanan. Marco, usahay manggod. Bisag unsa pa kaayo imong nabuhat. Kung dili ka niya kayang mahalon og tinud-anay, dili gihapon igo imong mga nabuhat nga kaayo dito niya. Lara. Babe, sorry. Dili ko pwede ron. Mau ba? Nga naman, may lakaw ka? Oo. Laki kasabot og una, gun. Sige. Next time na lang. Thank you sa pagsabot, babe, ha? Huwag kaso, Elisa. Ay, ambot nimo. Amungon gyud ko nimo aning lawom nas kagabion. Muratag tala din sa labi sa kondo ni Eliza ha. Bes, sige lagod. Ubanis ako. Naro ko'y gustong susihon. Unsa pa may susihon nimo? Nga nasakpan namang din nimo. Imo na lang gyud untang gikumpronta aron mahuman na ni. Oh. Na si Eliza. Tabunin na imong naong ang magasin. Dali. Basi makakita siya nato. Nag-shake kuyog lang lalaki. Klaro kaayo nga dito nagikan sa iyang unit. Saon sa man? Huwag yapon kay planong kumprontahon siya. Nasakpan ka di mo mismo sa atubangan, oh. Tinimay mo. Bes, salamat sa pag-uban ako. Maghuwat na lang ko nga musuot siya balik sa iyang unit. Aron, adto ko mag-istorya niya. O sa may plano ni mo? Buwagan ni mo siya? Jerome? Oh. Marco? Ikaw? Nganong niya ka? Lawom naman kayong gabi eh. Ako lang isusi ko ni abang imong laki. Marco? Recorded by X Thunder Gaming. Ugwagid ko masayop. Kay nakita ti ka nga na kay gihatod nga lalaki sa gawas. Ug klaro kay nga gikan to din his imong unit. Please. Sudo na. Anito sa sud mag-istorya. Nga naman, Alisa. Asa mo ko napita na sa'yo? Marco, sorry. Tiwasap ko kay Bawa na nabuhat din ako. At suminaan niya gawa na ko. Excitement?
make me feel alive. Pero lahi ka. Hindi mo makafeel ko nga at home ko. Pero alay sa dili ko bahay lang nimo, nga ulian lang nimo kung kapuyo na kagduwa. Marco, sorry. Sorry. Mahal kita ka, pero di ko matawat ng gibuhat ako. Yan ko. Ron-taruho rin tanan. Dili na ko. Makigbuwag na ko nimo. Marco. Mauna nga dako na kay mong kausapan. Kung ano kalit ka lang nibugnaw na ko kay di ay. Di kay lalaki. Nga nakapalipay ni mo. Marco. Marco, hosto na. Daghan na kayo kag nainom. It's okay na ni. Bisag sakit pero at least ibaw na ko kung sa may tinawad. Marco, makakita na kag laing babae nga deserve ni mo, uy. Thank you. Oh, Marco. Ibaw ko, Lara. Best friend di ka. O nakailaki ko ni mo. O daw na kong nakabantay nga may nalahi sa mo tinagdan ako. Oh. Ikaw na lang untang akong gimahal, no? Marco. Marco, sayop ni. At may nakasayop. Single ka. Mag-single na po ko. Iba gusto ko ni mo. Oo, pero... Sa atin, malimot na sa tangkaw ka na yung magkaroon na. Please. Marco. Sa? Kadagan mo mahitabo si mong best friend pero hangtod karon. Si Alay sa paghihapon nimo. Hangtod karon bay. Di ka po siya mawa sa kung una-una. Tas sige binuangan na ka. Mahal pagyapon ako siya bay. Sa tinuod lang, doon ay part na ko nga nagmahay nga nung nakigbuwag ko niya. Ay, by Marco in town, si Lara in town. Ka-unfair sa dana para ni Lara, eh. Naibaw ko. Pero sa ako na po kung maug niya akong gibati. Tuod. Nanguta na ba si mama kon? Uyab na ba ko ta? Kaya nakabantay ko nun siya nga lahir ako na nga tong banding karon. Mau ba? Okay ra ka? Murag, ganina ra ka nga wa sa imong kaugalingon. Okay ra ka. Okay ra ka, Lara. Di ka po ilang tingal ko sa trabaho. Mao ba? Nisulti unta ka. Pwede magdili lang nato dayon ning lakaw unta nato ron. Sige lang, good. Di ko ganahan nga magguba ang imong expectation mong mahalag kapoy ko basta para nimo. Thank you, Marco. Sa tinuod lang, abi ba ikid nako nga dili na ka makabantay sa akong tinuod nga na-feel nimo? Abi nako pang best friend lang gid ko. Lara. Og nalipay kaayo ko nga gidungog gid ni Lord ang ako mga pag-ampo. Kaysa tinuod lang, way laing lalaki ang makahimo sa pagpalipay nako gisama ini. Mahal kaayo ti ka. Lara.
Mabdos ko. Ha? Mabdos ka? O, Marco. Unsa may plano ni mo, ani? Kung maunang napamabdusan ni mo si Lara, kinahanglang pakasla ni mo siya. Ma, Imo man lang napamabdusan. Kinahanglan nga barugan yun na nimo. Og mas maayo nang makasal mo sa dili pa siya mga anak. Aron way ikasulti nga bati ang iyang ginikanan nimo. taw-taw dasan nga. Wako'y balita pa, bahay ni Eliza. Kumusta ka siya? Mungstaw ko siyang social media accounts ba? Kaslunan na di siya. Nganong muram ko? Gisakitan sa kong nakita. I've been cheated by you since... May bagong minyo na minilara. Ug unfair kayo sa iyong part nga nagip ko'y ingon ani nga feeling sa akong ex. Pero sa tinuod lang, doon nagibahin ako nga makapunguta na. What if kung mas niagwanta ko ug mas ni sakripisyo ko ug wala ko makigbuwag niya atong panahon na. Tingali kami gyud ang nagkadayon karon. Dini na lang ko dob. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kito mga higalang kaagi ni Marco nga taga-Tagbilaran, Bohol. Uban sa awit nga iyang kipangayo. Awit nga nagulahan, Mama Mia. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka o kapos sa direksyon ni Priscilla Ragadas. Kamusta mga higalak, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing ko gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. Yero silang nining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hantod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Adele. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. It's hard to say goodbye. Recorded by X Thunder Gaming. I love you, Adele. Dennis. Mali tinuod. Love ti ka. May chance ka ko. Nga nang malimod man ko. Ang tinuod, yes. Ganahan man sad ko nimo. Yung sa ato pa, imo na kong gisugot. O, yes. Ako na kagisugot. Salamat, Dil.
Gay mo na dahil kong gisugot. May hangyo lang ko ni mo ni sa. Oh, unsa pa na, Del? Ayaw ba kong pinuangi ha? Ug ayaw sa pasakit eh. Oh, Del. Ako na isaan ni mo. Mayo hinuon kay may uyab na kaday. Ako na nagisugot si Dennis day uy. Kay may gusto masad ko niya. Okay naman sa nas Dennis ba? Buotan mo na. Mao bitaw. Mangwa na lang ako siya pauntusa. Ako na lang dayon siya gisugot. Hala ka! Ngano nagpahilabot man in taon kang Dennis day uy. Wa na mo kapugi ang among kaugalingon day uy. Unya unsaon naman lang kung mamaptos ka? Ingon man siya day nga, dili ko niya pasagdan. Mga sawa man kuno siya nako. Maayo lang unta day. Hala. Wa naman ko rikla. Ako ni klaro Hunbi. Magpalit ko og pregnancy test. Oh, positive. Kinahanglan mahibaw inis Dennis. Mayo hinoon nga mabdos na ka. Nalipay ka nga mabdos ko. Oo. Kay mahi mo naman niya akong papa. Ano sa may plano ni mo ini? Magminyo ta. Tapusan. Asawa lagi ka. Salamat dong ha. Saan sa man? Ngayon mo akong giminiwan. Ngayon mo akong gipakaslan. Yan naman. Nagtuo ka nga ako ka ng pasagdan? Oo. Abi na ako. Dili na ako ni mo tagtun ko. Mamaplos na ako. Dili na may tabulay. Kay love ka ito ka. Salamat dong. Recorded by X Thunder Gaming. Aray! Dong! Dong Dennis! Day? Laon sa ka? Sakit man akong tihan, Dong. Ha? Uy, basig mga daki ka. Mauna ni Dong. Kay karon na mabuwanan akong paabot. Uy, hala. Dali, day. Dadun ka na ako sa ospital. Dong. Oh. Dili ka matrabaho? Patrabaho day eh. Unya, ano mo ka malihok diha? Nagsige mahinaw kagagawa sa tong anak. Nalipay lagi ko day. Nagkumpleto na kita. Kay matawag na kita nga pamilya kay may anak naman ta. Maog yun. Og dubliho na ako ang akong pagpaningkamot day. Kay duha na ba mo nga akong buhion? Dali aras panahon dong sa? Walang hibaw-i. Duha na katuig ang atong anak. Maog yun. Mura lagwa, no? Kinahalang kita mangandam ini dong. Kapila na lang katuig ang atong paaboton. Muskwila na biya si Baby Angel. Ay. Oh. Naon sa man ka? Day. Kaniha pagit ko nakabantay nimo. Wa kay tingog-tingog. So kadsi imong pag-abot. Unsa man may problema dong? Wala ko'y trabaho, day. Unsa? Uy, ngano man? Nanangtang og tao ang akong kitrabahoan, day. Og usa ko sa nataktak. Kinuo ko.
O niyon saon man na ron? Musway ko og pangita og laing trabaho. Wa gid ka makakitag trabaho. Bisag asa lang ko naabot day. Ako lang giduo lang tanan ako mga kaila. Pero wagit sila kapasudlan ako. Ay, Ginoo ko. Mag-unsa naman lang taan ni. Kuyog na lang nako sa Cebu. Ha? Nagkinahalan pa man og usa ka tindera ang akong gitabahuan. O niya ang akong anak. Si Dennis lang sa amoy pabantay sa inyong anak kod. Og ikaw lang una mo trabaho. Day, Nining. Dili gyud ka maproblema, day. Kay sinima na ang sweldo dito. Onya, Sabado ug Domingo, apay trabaho. Mao day nga usahay. Wali ka din sa ato. Oo, kay pila ra may pagtabok din sa ato, eh. Sige na, kuyog na lang ta. Mananghid sa ako ni Dennis, day ha. Kung mao na, malayo day ka nako. Kinahanglan nga ato gining buhaton dong. Aron mabuhi ta. Kayon saon, wala naman kay trabaho. Dong, sugot na lang ha. Kay para naman sa ni sa tong kaayuhan ko. Sige day, musugot na lang ko. Pag-amping dito ha. O dong. Og, ikaw ni bahala sa tong anak, dong ha. Pila-pilang gani ko kaadlaw nga nibiya sa akong pamilya. Gimingaw naman hinuon ko nila. Labi na gyud sa akong anak. Day, Adele! Oh, Day. Oh, naunsa naman ka? Okay naman, Day. Gimingaw lang ko sa akong anak. Nakalitan ra ka, day, uy. Pero sa nga-to, maanad ra ka. Day, ugma ba? Kuyog ta? Asa man? Birthday man sa ako, amiga. Kuyog ta, ha? Dili lang ko, Day, uy. Naunsa man intahon ka, uy. Musamot kinang amingawon kasi mong pamilya kung magsige lang kag pundo din sa tong gipuy-an. Day. Kuyog na ko, aron malingaw ka. Day, imnan ako na ng imong tagay, Day. Day, dili na ko, Day. Lipong na ko. Hibaw, biyak ka nga dili ko tig-inom, ha? Na, pag anad-anad, Juday, kay wa na tas ato, ha? Kung madugay ka din sa syudad, dili gid mahitabo nga dili ka makatagay kay stress reliever man na namo ang tagay. Sige na. Oh. Uy, John. Hi! Ikaw mong gudin na. Ganira ka? Taod-taod na. Nakigsultir ako sa atong amiga nga nag-birthday. Oh, nga maligi kay kauban din eh. Ay, akong amiga, John. Kauban ako sa trabaho. Ila-ila din mo. Si Adal. Day, si Junjun. Hi, Dale. Hello. Pwede og anin lang ko din sa inyong table? Ning, kay puno na magud ang ubang table gud. Ay, uy, pwede ka ayo. Day, dugoy pa ka mo uli. Unya ra ko mo pauli, day, uy. Wala na ko uli ni mo, Day, ha? Nga naman? Tugo naman ko, good. Lipong nasad ko. Ako nalay hatod ni mo, Del. Sakay na lang ka sa kong motor. Ay, ayaw lang. Day, pahatod na lang ni Junjun aron safety ka. Sige na, Del. Ako na lang kang i-drop kung asa ka manaog kay katugo na sa go eh. Pauli na sa go. Sige na lang, uy. Jun, anong kitaman ko ni mo din eh? Dili man niya mong gipuyan. Ni ako din yung magpuyo, Del. Diba, ganun kita lagi ko ni mo din eh. Ato sabot nga imo ko ihatod sa akong gipuyan. Ako lagi kang ihatod. Kadiyot lang, good. Del. Jun, ang sabayo ko kaksa. Ibog ko ni mo, Del.
John, wa pa ka makailan ako. Minyo taon ko, uy. O may usa ko ka anak. Kilabot kung ninyo ka o may anak ka. Basta ka nagkukusto ko nimo. Tinuo ko. Unsa man ni nahitabo na ako. Nakuha ko sa taho nga pag-ubaling na akong gikaila. Nakasaha ko sa kumbana. Kumusta naman ka nila Okay naman dong. Si Inday, kumusta man? Okay rin taon. Salamat na ito sa kontag yung ipadalay ha. Ikaw na bahala nga mo budget anak dong ha. Sige, sunod adlaw, masuldo naman sab. Magpadaraw niya ako nimo. Salamat ay. Salamat nga nisugot ka nga magkikisulti na ako. Unsaon pa man ako pagbalibad. Kay mo kong giatngan nga mo out sa akong trabaho. Unsa magid mong tuyo na ako, John? Bayan sa niya pabo na to, Adel. John, kalimti na to. Di na to sa ato na inom. Naigugma ko ni Model. John. Wali na ako tiyo Ang tinuod sa una ko palang pagkakita ni mo, may lahin akong pagbati diyan mo. Huwag nisamot yung pagbati nga may natabo na nato. John, biniyuin taon ko uy. O may usa ko ka anak. Imo na nang gisulti na ako. Pero na ko iksabayan kung unsa man ka. Ang importante nga mahal ka. John, mahimo ba yung kaksa? Ang tinuod lang. Awas sa pumahibaw nga dali kayo na kung gitugyan dihan ni mong akong pagkababae. Naglisod sab ko. Sa pagbalipag siya magibuhat na ako. Tungod kinahigugmasag ka na ako. John. Ayaw limtingin mo kaugaling Odel. Tumana kung unsa may naasim kasing-kasing. John. Kinuo ko. Unsa man akong gibuhat. Nagpakasaha ko maayo. Nahiguban ako ni John. Kinuo ko. Ganun nahitabo pa rin ako. We had the right love at the wrong time. Dong, nanawag man lagi ka. Day, undang na lang sa imong trabaho dabi. Pauli na sa ato. Nga naman? Damay nagkabling nga bagong kumpanya doon sa ato, day. O, nadawat ko. Mao ba? O, day. Pauli na lang diri kay gimingaw na kay ko nimo. O, lisod sa kaayo nga mula ko ning atong anak, gawa ka. Mga nga pauli na diri. Sige dong, muundag na lang ko sa akong trabaho. O mapauli ko diya sa ato. Dili ko musugot. John. Dili ko musugot nga imong kubyaan, Dil. John, sakit man. Pero kinahanglan nga ako ning buhaton. Mabalik na ko sa amo. Kay may bana akong anak na nagpaabot na ako. Sabi ko ba, nahigugma ka na ako, Dil? Nahigugma ko ni mo, oo. Sakit ni para na ako nga malayo ko ni mo. Pero kinahanglan nga ako ning buhaton. Kay may pamilya ko. Adel. Nung magkalimtanay na lang ta. There's something in the air, feeling of death. Nahibaw kong gisakitan si John sa akong pagpalayo niya. Ug angay resab nga ako sa kalimtan. Aro dili na madungagan pa ang saha nga nahimo nako sa akong bana. Dinhi na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita may higalan kaagi ni Adele nga taga Negros Oriental. Uban sa awit nga iyang kipangayo awit nga regulahan. It's hard to say goodbye. I'll never try to hold you. Linda! Bangon na diya! Unto na! Bangon na ko! Mura baya mong mga anak ug dato!
Trabaho na kay magabihan ta! Sa naman Ganda! yung orasa. Alas City pa gani. Grabe sa dispapa, eh. Sa iyo, hasad ba mukaw, O saman! Gusto ka nga bakos mo'y mupukaw ni mo, Glinda? Oh! Opa! Naana mo, bangon na! Ay sus, pasag din na lang ng inyong amahan. Ang mabi. Huwag mo gano'n tayo klase. Pero sa iyo, gihapon may pukawon. Training na ninyo eh! Santa mga bata pa mo! Pa, Eh, gituyo na nako aron abot sa panahon nga kamo na maoy magtrabaho og mamahimong ginikanan, andam na mo. pero pa, mga bata pa man mi pa. Nag-eskwela pa gani mi. Mao gani, samtang bata pa mo, i-train na mo. Kay lison nagwa mo'y kalibutan sa tinuod nga dagan sa kinabuhi. Usaon na lang kung mamatay na ko, ha? Kinlanan mo lihok na gid mo. Ilabi na ka, Grinda. Kay ikaw mo ikaw magwangan. Dini mo mahimong pasagdan imong mama og mga manghod. Nakasabot ka? Opa. Happy ta kita tong graduation, day Glenda. Maulag giday. Excited gani kaayos, Papa. Ogma, magpalit mix sinina nako para isulob ni graduation. Wow, kapinangga da. Nya asa man ka mag-college? Wa pa man may magkastorya, ana. Karon, inigulit na ako. Mangutan ako ni Papa. Ma, nga naghilak man ka. Nadisgrasya si Papa ni mo. Sa? Man siya karon, ma. Okay na ba siya? Wala ba magrabihin? Asa siya ospital kaya tuon. Patay na si Papa ni mo. Papa! Ate, magunsa na lang tawan naman si Papa. Dog. Pang, imo man may kibiyaan, Pang. Usaon ako pagpadakuan ang mga bata, gawa na ka. Unsaon na lang kung mamatay na ko. Kinanglan nga mulihok na yun mo. Ilabi ka na, Glinda. Kaya ikaw may kamagwangan. Dili ni mo mahimong pasagda ni mong mama o imong mga manghod. Nakasabot ka, Glinda? Maayaw ka bala ka, ma. Dili ta mo pasagdan. Ayaw ko gihikapa. Ma? Ikaw mo hinugdan ganong namatay si Papa ni mo. Ako? Oo, ikaw. Kay kung dili patungod ni mo, dili mo lakaw imong amahan para manghuwa mo og kwarta. Ay, basula imong kaugalingon, uy. Wa may gusto mahitabo to. Wa ko kay bagon si angay na kong buhaton, day. Si mama og ang ako mga igsuon. Dili na hapit mo tingog na ako. Ako gid may gibasol nilang tanan. Wa kay mahimuan na. Pero hatagi lang silang time nga makauna-una. Pulos ba mo nasakitan karon tungod sa pagkamatay si mong papa? Maulagi. Unya, unsa na may plano ni mo ron? Human sa graduation. Wa-apply ko dayon og trabaho. Kinahanglan nga makatrabaho ko dayon. Day Glenda. Recorded by X Thunder Gaming.
Hi, Glenn. Niya na sa di mong suitor. Excuse ha. Adto ko sa kong table. Kumusta naman ako gingon mo, Glenn? Bruno, di ba giing na naman ti ka? Nga dili pa ko sure kung andam na ba kong musod og relasyon? Daghan pa kay kong responsibilidad. Dili ko sure kung makahatag ba ko og time nimo. Ihatag yun ako ang tanan akong pagsabot nimo. Sugta lang ko. Ikaw yun. Sige, good. Dugay-dugay naman sa kang nanguyab. Maog sige. Gisugot na ka. Yes! Uy, kadaghan ba ko di og miss call nila mama kanyang kadlawon? Noon sa man ni sila? Akong tawagan. Dugaya, biya ni mo nito bagoy. Gabi iraming nanawag. Nakatuog ko ma, kay ni overtime ko gahapon. Nga naman di unta. Pagpadaon niya kwarta ha. Kaya nagkautang may kahapon. Gipa-check up na mo imong manghud kay nalipong man. Pwede kay mabdos man di ay. Ha? Mabdos? Uy, kabata pa ni Chinchin ma? Di sa naibay paguna siya. Ay, nga saon ba na di mo mabdos na bang yun? Wala tayo mahimong ana. Oh. Upunin na lang sa day para palit og sapatos ni John John. Imuduwa ko na siya basket sunod adlaw. Maayo ng pag-uiyang sapatos. Ang krabi ha. Sa may pagtuo nila. Namunit ako kwarta diri. Ganawa na magkamotikog. Unsa man, magpadaka o dili? Pangitaan ako paagi ma. Ayaw ko tubagaan ng mangita pagkagpaagi ha. Saro naman sa gwa pa kay kwarta diha nga nagtrabaho man ka. Magpadako ma. Glenn, di ba na naman ka nga ayaw palabi og hatag sa tanan sa imong pamilya? Pagbilin po para sa imong kagalingon, di ba? Dili man sagud ako sila pwedeng pasagtan. Maumukayod gyud kung maayo para sa akong pamilya. Pero ang imong gipasagdan karon ang atong relasyon. Nagsigi kog hiskot og kasal, pero dili pa kaandam. Dili hangtod sa hangtod nga sila ang imong unahon. Nasa kay imong kaugalingong panginahanglan. Kaya pinimo, feeling nako. 10 years na takuyab. Pila na edad na to. Pero, nagpaabot ako sa wa. Ug nag-usik ako sa akong panahon. Sorry. Pero dili gid ako kayang talikdan ang akong pamilya. Kung dili na mo kayang magpaabot, magbuwag na lang ta. Si Bruno na lang kadi pinahibili na ako. Nawa pag yun. Pero dili na ako siya pwedeng pugson ng mapabilin din rin ako. Gusto sana ako magpadayon iyang kinabuhi. Bisag ako. Hoy, nga na nagbilagro ka? Wala ito mo duty. Wa ko'y gana, day. Day, iba ako nga nasakitan kayo kasi pa nagbuwag niya ni Bruno. Pero yung kadaoy. Timan naipamilya ni mo nga nagsalig ni mo. O girisgo ni mo inyong relasyon ni Bruno tungod nila. Day. Hello? Glenda, padanin mi kwarta kay imong bangko na disgrasya sa pagduwag basket. Nabali ang tiil. Unsa? Kumusta naman si Junjun, ma? Ay, okay na, oy. Pero napa ko ni daghang mga bayranan kay naapay mga tambal nga palito noon. Ay, pastilan. Kaluoy sa imong banghod. Mag-birthday na ba ni sunod adlaw? Sige lang, ma. Sweldo naman po na ako. Magpada ako. Mauli ka? Oo. Pero ako magsaba nila nga mauli ko, day.
Birthday man nun sa kumanghod. Gusto na ko nga i-surprise siya. Nganong dagan man ang tawag niya sa bahay? Ate Glinda? Oh. Junjun? Tay pa. Nganong wa man lagi ka sa ospital. Okay naman lagi ka. Abi na ko. Glenda? Ni alagi ka. Ma, unsay puti pa sabot ani? Okay naman lagi ni Junjun. Okay na magkikuti. Naman siya hindi ko. Ay sos, ako lang gipagawas ka na hospital ka para magpadag ko imong maguwang. Unsa? Grabe naman sad ka, ma. Imong kaugalingong anak, imong gitungo? Ayaw kong inaan na ha. Masig nalibot ka nga ikaw ay hinungdan nga nung... Nganong namatay si Papa? Hangtod ba karon ma ako gyapon imong gibasol? Ingana na gid ka grabe imong kalagot nako. Nga gibuhat man nimo nako. Wa man ka maguna-una nga nagpatay-patay na kong trabaho dito para lang makapadakog kwarta? Para makasuporta ko ninyo? Ate, bisag usa ninyo wa man gani utanan akong okay pa ba ko? Kung naginawa pa ba ko? Kung kaya pa ba nako? Kaysa tinuod lang gikapoy na kayo ko. Hindi give up na ko akong kaugalingong kalipay para ninyo. Pero maura na ikabahos ninyo. Ako kung gikapoy na maday ka, sige. Basagday na lang, be. Isakit magkaday si mong buot. Basagday, be. Pero kalimtan ako nga anak ka. Dugay na ko ni mo gikalimtan nga anak ko ni mo, ma. Kay sukad nga namatay si Papa. Wala ko maka-feel nga anak pa ko ni mo. Maog sugod karon. Magkalimtanay na ta. Glinda? Napabok ko'y balikan. Makuha pa ba ti kagpalik? Wa mo kumawa ni mo. Ug dili kumawa ni mo. Salamat, Bruno. Salamat. Kulang ba yata ang 24 oras sa akin ang nabituin? Triple ang sakit nga akong gibati ato higayuna. Ni-give up na gyud ko sa akong kaugalingong inahan. Pero patago kong magatagan sa akong igsuon o ginagmayng suporta para nila. Kaya bisag unsaon pagbalibali sa kalibutan, pamilya gyapon ako sila. Karon, padayon ang among relasyon ni Bruno. Og malipayon kaayo ming duha. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagkagaling akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka namang higalan kaagi ni Glenda nga taga Tangki, Talisay City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nagulahan, magpahinga. Ang mga kaagi gibahatan na sa radyo ni Carol Marihikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusab mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada, sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. Thank you! Salamat kayo ninyo! Friends, thank you! Karon nga asawa na magiti ka. Ako isaan nimo nga buhaton akong tanan para nimo og sa umabot natong pamilya. Isaad sa dako nimo nga magtinarong ko sa akong pagkaasawa, Blake. O unungan ti ka bisag unsa pang mahitabo. Salamat, mahal. I love you. I love you too. Ha? Mo apply kag trabaho sa barko? O mahal, gusto ko nga
makatigom ta samtang wa pa tay mga anak. Unya ako. Imo lang di kumbiyaan nga ako rang usa din eh. Karon naman sad ni. Okay? Kay puhon kung makatigom na ta o kung may anak na sad ta, di na ko magpalayo ninyo. Magantos-antos lang ta karon, okay? Okay, mahal. Welcome, Brad. Ikaw mo di bag-on din, no? Oh, Brad. Salamat ha. Unya, nakadungog na kag-istorya nga kung budungko ta. Magpasaka ta og mga babae din, eh. Oo ba? Pero di ko ana, Brad. Minyo na akong dako eh. Di ko mangitag problema. Na, di ka makaingon, ana. Ha? Kaya ang kapitan nato mismo, maoy magpasiug ta. Ug maunay mando niya. Bahala na. Kung mao na, mubalibad lang yung ko, Brad. Di ko gustong balibaran. Oh. Kinahanglang magdadaanan ka. Mga style mo din sa barko, Blake. Oh, unsa? Salamat kayo, sir, ha, nga. Gipasa ka na lang gid ko nimo. Ay, tungod ko yung mahimo, day. Mga may mando sa mga kapitan. Maayo na lang ni. Para palit na ko og bugas, sir. Para makapadako sa amo. Mau ba? Mau giday ni pangwarta ni mo? Oh, sir. Wa ko'y choice, good. Wa man ko mag-skwela. Sige, sige. Atagan lang ti kagwarta, pero kabala ka. Di ko may labot ni mo. Salamat, sir. Swerteha si mong asawa, no? Oh, salamat. Believe ko rin mo, Blake. Lalaki ko ka. Abi na ko, wag yung kang pasaka o babae. Good job. Ay, nagtuog ang kapitan nga gilabtan akong babae. Napakay pinaingon nga dili ka gusto nga magbuhat og problema. Pero nikaon gihapon di kas babae nga gilawog nimo. Pe. Ha? Abi nimo usa ka limpyo nga pagkabana. Oh. So may problema to niya? Bahala si. Basta importante nga wa ko makabinuang sa kong asawa. Kanos alam ko ni mo gibuang. Gibuang? Ay sus, ayaw na nagod pagpakaroon ingnon, Blake. Imo na kong gibuang. Nahibaw ko nga kadadunggo ninyo magpasaka mo babae diha. Kinsa may nagsulti ni mo, ana? Dili na pala kung kisa may nagsumbong nako. Bagkakon kang dako. Abi ba na kong tarong ka? Okay, sige. Musulti ko ni mo sa tinood. O, nagpasaka kong babae. Pero wa na ko hilabti. Gibayra na nako. Di ko makahimo sa binuang ni mo eh. Labi na yun kay mahal ti ka. Ambot lang. Wa ko mahibaw angay pa ba kumutuon ni mo. Ilabi na kilayo ka. Sayo na kayo ni mo ang pagbinuang. Mahal tuho iko. Di lagi ko makahimo sa pagbinuang ni mo. Hatagi sa kong space, Blake. Dili pa ko gusto magkakita ni mo. Oh, Rhea! Recorded by X Thunder Gaming. Natural ra na ang reaksyon sa imong asawa doon. Kung sa may ang ngayon buhat nun pa. Pasag di lang gulat. Hatagi sa iyang kuan ka nang hatagi siyang space. Mamakanayag ipangayo. Paabuta lang nga siya mismo mo ay manawag o balik ni mo. Aron sigurado nga andam na gid siyang makigistorya ni mo. Salamat kay nanawag na ka. Kumusta naman ka? Nakarealize lang ko nga unfair kayo ko. Kaya mas nituo ko sa laing tao kay nimo. Sorry, mahal. Huwag problema, mahal. Nakasabot ko ni mo. Kanilang gimoy una-una agmayo, ha? Diligid ko magbinuang ni mo tungod kay mahal ti ka. Ikaw ray ako, okay? Musalig ko, anak. Ito gid rin imong asawa, no? Ha? Ito gid mo, no? Yun na, pagod. Sa may problema ni mo na ako.
kung wa pa lang ka magpabilib sa atong kapitan, wag yun ang tatay problema. Oh. Pero sip-sip man kang dako gud. Pero kung makasabot nga nga mituo ang imong asawa nimo. Bisag na i-picture nimo nga may kauban kang babae. Ikaw may nanaot ako sa akong asawa, ha? Di ka madaot kung wa kay gibuhat na daotan. Wa ko'y gibuhat nga daotan sa akong asawa. Pero basig unsay ako mabuhat nimo. Usa ayaw mig sa muka sa akong asawa, kung di ka gustong magguba ng naong nimo. Mas maayo siguro mo apply kog laing kumpanya. Di na ko gusto makig-uban na itong trader. Hapit na ko mauli. Gamay antos na lang, Blake. Gamay nan gyud. Ha. Unsa ka ano kung pamalitan ako si Rhea o niya ako siyang i-surprise and kuli na ako? Di ko magpahibaw niya. Uy, nga nung lock mo ng pultahan? Ay, makadi si Rhea. Di lang na ako sampiton para di siya makadungog sa kong tingog. Oh. Kinsa ka? Ikaw mo'y kinsa? Nga nung niyaman ka sa kumbay? Blake? Rhea? Usi? Oh. Mabdos ka? Wa lagi ka mag-ingon yung mauli ka. Usa ni? Nga nung mabdos man ka? Ikaw pa mo yung masangil na ako nga nagbinuang ko? Unya ikaw dahil mo ay dugay nang nagbinuang ako? Hayop ka, Rhea! Blake, pasaylo Dili! ako. Di ta ka mapasaylo. Layas! Og ayaw nagpakita lang ako! Layas ah! Pastel anak. Pasagig ko magdahom nga. Naingon anak si Rhea. Sakit kayo, gibuhat ako pa. Dong. Ayaw magsigi og mugtok din sa bahay. Ako panimo no. Ako panimo. Mubakasyon ka. Laag. Pangita og lingaw para mamawa siya sa imong hunauna. Nindot man sa'y pamati nga makabakasyon ta nga kitarang usa. Nami kayong hangin din rin repitas dapin sa baybayon. Ay. Sir Blake? Oh. Uy. Milin? Uy, Milin, di ba? Ikaw? Kumusta? Okay ra. Nauli sa di ka din sa Cebu? Ako, dili pa lang sa dugay nga nauli. Maayo kay nagkita ta. Tagi kog number ni mo, Sir B. Gusto ko mabayad sa imong kaayo atong una natong panagkita. No. Di na kinahanglan. Okay ra ko. Kung mao na. Sige, i-treat na lang tika. Ato ta sa bar in your resort. Lak, unsa man yung pagsige ninyo kuyog-kuyog atong Milin? Ay, basig lahi na ha. Nakabantay ra ba ako nga katong gidani mo siya din sa bahay. Pilit kay siya tinanawan nimo. Wa ko'y labot pa. Malingaw ra ko nga kauban ako siya. Maura na. Siya ra sad akong gigamit pa nga pampalipas sa oras samtang wa pa ko makamove on ni Rhea. Nak, ayaw pang gamit o babae para makabubuon ka lang ni Rhea. Dili na maayo dong. Pasalamat gani ka kay naasimilin nga maoy muuban nimo, muagak nimo, o muhatod nimo kung mahubog ka.
ayaw i-take for granted ang tao nga naapirmi nimo sa panahon sa kalisdanan. Base nun niya naka makarealize kung mawa na siya kay napulaan na. Hubog na sad ka? Sige lagod. Naabitaw ka nga pirming muagak na ako. Oo. Ako may moaga kung mohatod nimo. Pero ang permi mo gawas siya mong bakba kay Rhea. Kung dali ka mo unang sa pagsigi ni mong inom, bahala ka. Pero ayaw pag-expect nga naap ako para nimo. Milin! Milin! Naunsa naman ko. Di man mawa si Milin sa kong nauna. Nagilty ba ka ako tungod sa akong gibuhat? Salbahisa sa na ako eh. Basi nakabantay na siya, naggamit na ako siya. Anong sigim ko gunahuna niya? Oh, yaman lagi ka sa bahay. Milagro nga wa ka mula agron. Kapoy man, wa ko'y gana. Kay wa si Milin. Sus. Wala ka kay bawanak. Pero dito, na-inlove na ka ni Milin. Nagtuo lang ka nga si Rhea pa ang imong gimahal. Pero dili na. Tagalo na ko. Mas magsige kapag pangita ni Milin kay ni Rhea. Unsa no? Bisag di pagkamuangkon. Naibaw na ko sa tubag. Nagmahay ka nga gitake for granted ni mo siya. Aw, mas magmahay yun ka kung dili ni mo siya at puon sa ila. I love you. Ha? Hubog na sad ka? No, dili. Ug wasag ko makainom. Naka-realize lang ko sa dihang wa na ko makakita pa nimo. Sorry kaya kung nagpakabuang ko sa tao nga way ayo. Ug wa ti ka makita nga mo'y napirmi para nako. Nahibaw ka, ngano na ako permi para nimo? Nga naman, Kay love na sa di ka, Blake. tinuod. Nga sa ato pa. Kita na? Yes. Kita na. Yes! Wa ko magmahay nga gipanguyaban ako si Milene. Kay grabe siyang bangga ug magmahal. Dako kay sila kalahian ni Rhea nga akong ex. Maong ako usan ni gibausan ang pagmahal nga iyang gihatag nako. Ug karon, nagpaabot na laming nga mao kina nga among annulment ni Rhea. Aron may kagawasan naming magpakasal ni Milene. Dinin lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ni akong tampo. More power, Arimen. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kito mga higalang kaagi ni Blake nga taga Babag, Lapu-Lapu City. Uban sa awit ngayang awit nga regalahan.